Hmm? Siram. Tapos pamunumantikaan na. Ayay. O di na. Magka na kita. First bite. Unang ungit. Kumusta mga kaibigan? May gulay ako nga ng santol. Pwede na kayo mga kaibigan, ha? Kita nyo. Sagana sa natot. Kapwerte. Maabot ako ng mga pagkain. May kunting malunggay. Tapos may bangot kaning manok. Mga pigpunot na manok. Siram sana. Pamantikain ta. Pamurumantikain ba? Para pwede. Sus. Siram sana. Kaya may santol pa kami ta. So pigburo ka di. Pigburong santol. Tuloy na ka din tagbunga pang santol. Ayan o. Pwede na nga. Madali na ka. Pasabatan tani ka ding natok. Unang gata. Sus kapwerte. Unang riputok. Yan talaga the best. Siram. Tapos pamunumantikaan na. Ayay. Tapos marang-arang. Pwerte. Nasa tingin nyo mga kaibigan? Pwerte ba? Pwerte na oh. Madali na. Napadakil ko pala sa paggulay eh. Yun na ko kay sana. Dakil pala. Pero kapwerte na yan eh. Sakto lang sugata ako. O di na mga kaibigan. Luto na ang gulay natong santol. Sibuga na. Kapwerte. Siram sana. 2,000 years later. O di na. Magka na kita. First bite. Unang ungit. Kapwerte. Siram. Thanks for watching.